So sa Sibuyas Bombay ug kamati sa General Santos City, miubos og 20 kutob 40 pesos per kilo. Apan dunay ubang lamas nga misakasab ang presyo. Ani report ni Abby Caballero. Good news sa atong mga kapuso sa General Santos City. Sanglit mi barato ang presyo sa pipila ka lamas sa alunan bagsakan sa syudad. Ang sibuyas Bombay nga tag 150 pesos per kilo kaniadto, 110 pesos na lang karon. 35 pesos na lang ang matag kilo sa kamatis nga tag 55 pesos per kilo kaniadto. Apan dunay pagsaka nga 15 pesos sa matag kilo sa luya nga kaniadto 60 pesos per kilo lang. Anaa sab sa 100 pesos matag kilo ang white onion nga tag 80 pesos lang kaniadto ang kilo. Hinuon ang ahos nagpabilin sa 130 pesos ang presyo matag kilo ug ang kalamansi tag 25 pesos gihapon ang kilo. Sumala sa mga mamaligya ay bisan pamisaka ang presyo sa pipila ka lamas, bintaha daw gihapon kini sanglit mas dako ang pag-ubos sa presyo sa uban pang lamas. Dili bugat sa kapital namo, madaghan-dagan imo makompra. Kay tungod gamay ang kapital. Padayon ta nga ubos para dili kay bugat sa tao pod. Si Arnel kinsa nangumpra og lamas sa bagsakan aron sab iyang ibaligya sa ilang barangay, gikalipay ang kasamtangang presyo sa mga lamas. Ma'am, dako tabang na nagpaubos. Ibaligya ko ma'am, tama-tama ma'am. Makanan ganun siya ta ma'am. Matud pa ang paglihok sa presyo sa mga lamas tungod na sab matud pa sa hisgutanang demand ug supply sa mga produkto. Sa Bombay, ubos siya kay daghan ang supply, tapos harvest time kana mo na ning ubos siya. Ang atong mga luya medyo ning mahal siya kay taas ang demand, kamay ang kanaang ng supply. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.